Mga nagapahibalo kaninyo sa mga nagkalain-laing katikaran o mga bag-ong panghitabo dinhi sa Davao del Norte. Hatod kini kaninyo sa atong provincial nga panggamhanan o sa Provincial Information Office. Kami nagatuo nga ang kahibalo sa kalambuan katungod sa katawhan. Ako si Keisha Halili. Aniya na ang among mga natapok ng mga balita gikan Hunyo 16 hangtod 22, 2016. Headline sa Davao del Norte. President-elect Rodrigo Duterte misaad sa business sector nga sumpuon ang korupsyon sa nasod. Lapas 5,000 nga damaw noon mi-appeal sa National Simultaneous Earthquake Drill. Davao del Norte Provincial Police Office magpahigayon og random drug test sa mga police station sa probinsya. Ug sa ubang balita, usapang kalusugan gilusad sa Davnor PHO. Paglimpyo, pinaka-epektibo kunong pamaagi batok sa dengue sumala sa Davnor PHO. Ug voucher program sa Department of Education, pampadaghan kuno sa mga enrollees sa senior high school. Atubangan sa mga representante sa business sector nga mi-appeal sa Sulong Pilipinas Consultation Workshop sa Davao City, mipadayag si incoming President Rodrigo Duterte sa iyang mga pasaad bahin sa pagsumpo sa korupsyon ug paghatag og peace and order sa nasod. Akong gitutukan ang maong panghitabo pinaagi sa People's Television Network. Muling idineklara ni President-elect Rodrigo Duterte na susupuin niya ang korupsyon sa bansa sa harap ng 450 kinatawan ng business sector sa pagtatapos ng Sulong Pilipinas Consultation Workshop. Naniniwala ang paparating na presidente na ang korupsyon ang dahilan ng mabagal na pag-unlad ng business sector at ekonomiya ng bansa, kung kaya't dapat itong supuin sa madaling panahon. Inilatag ng mga delegado kay President-elect Duterte ang mga aspeto na nais nilang tutukan ng kanyang administrasyon. Nasa taas ng listahan ang tax reforms, kung saan inujok ng mga delegado ang pagpapabuti ng sistema ng pagkolekta ng buwis, gayon din ang pagpapataas ng nakokolekta upang magamit ito sa mga proyekto at programa ng gobyerno. Iminungkahi rin nila ang pagkakaroon ng isang national ID system upang maging maayos ang pagpapatupad ng mga social services. Nais din nila na padaliin ang mga pagproseso ng pagdinegosyo. Kabilang din sa mga rekomendasyon ang pagpapabilis ng internet connection, pagbibigay ng karagdagang suporta sa mga magsasaka, responsableng pagmimina, pagpapaunlad sa mga industriya ng mga rehiyon at workforce, pagpapabuti ng transportation, pagsusuri ng conditional cash transfer program, at pagpapalakas ng public-private partnerships. Samantala, bago pa man dumating si President-elect Duterte, binigyan ng pagkakataon ng mga incoming cabinet secretaries na makapagtanong at makapanayam ang mga kinatawan ng business sector. Naging mainit na ang paksa ng korupsyon, internet connection, modernong kagamitan ng gobyerno, partisipasyon ng business sector sa pagpapatupad ng senior high school, at limitasyon ng konstitusyon ukol sa foreign ownership. Ang Sulong Pilipinas ang unang consultation workshop sa pagitan ng gobyerno at business sector, at inaasahan na magkakaroon pa ng iba pang mga consultation workshop sa loob ng Administrasyong Duterte. Mula sa SMX Convention Center, Davao City, para sa Telebisyon ng Bayan, ako po si Keisha Halili. Sa pagtuman sa mando sa Department of Education, mi-appeal ang libuan ka mga Dabaw noon sa gipahigayon ng Nationwide Simultaneous Earthquake Drill. Gisaksihan ni Jeremy Madronyal ang maong kalihukan. Kapin 5,000 ka mga estudyante, mga magtutudlo, mga representante gikan sa Provincial Risk Reduction Management Council, mga miyembro sa mga lokal nga ahensya sa gobyerno, Armed Forces of the Philippines ang miduyog sa gipahigayon nga National Simultaneous Earthquake Drill sa Tagum City National High School niadtong Hunyo 21. Ang katuyuan sa drill mao ang pag-organisar o pagtimbang-timbang sa pagpangandam sa matag individual sa bisan unsa nga katalagman, ilabi na sa mga estudyante sa mga eskwelahan. Sumala pa
ni Tagum City National High School Principal Judith Unlos, ang ilang eskwelahan mao ang usa sa mga adunay pinaka-komprehensibo nga programa sa pagpangandam sa masking unsang kalamidad pinaagi sa ilang risk reduction school. Tungod ni ini, abtik sila nga nakapartisipar sa nationwide drill. Makita na ko ang kaabtik sa ilang pag-move, quick nya, spontaneous, walay mga stampede no nga nahitabo. Although dako kayo ang bulog sa mga bata nga aning evacuate gikan sa ilahang room, pero nakita na ko nga disiplinado sila tungod kay napahigayon mangud nato ang series of practice before pud ni siya nga gihimo. Matud pa sa estudyante nga si Christian Ang, daghan ko na siya natun-an sa maong drill. As a student, ang dapat natuon na buhaton is stay calm lang and look for the nearest exit. So dapat ibutangin nato sa tong mind nga ang naay mga responders nga ready mo tabang sa inyo kung sa may lahi may tabo. Gawa sa earthquake drill, nagpahigayon usab ang eskwelahan og fire drill sa tabang sa Bureau of Fire Protection sa Davao del Norte. Mihatag sabog first aid training ang Red Cross of the Philippines og Kabalikat Mindanao. Nagpasalamat si Unlos sa probinsyal nga panggamhanan sa Davao del Norte alang sa pagpili sa ilang eskwelahan nga lugar nga gipahigayonan sa nationwide drill. Jeremy Madronyal, Davnor Caron. Human ni positibo sa droga ang duha ka pulis sa Tagum City Police Station ato ni aging Mayo, magpahigayon na og random drug test ang Davao del Norte Police Provincial Office sa tanang kapulisan sa tibuok probinsya. Ang balita gikan kang Charlene Luna. Magpahigayon ang random drug test sa mga kapulisan sa tibuok probinsya ang Davao del Norte Provincial Police Office karong tuiga. Kinihuman magpositibo sa ginadili nga droga ang duha ka pulis sa Tagum City Police kaniadtong Mayo sa usa ka drug testing. Sumala pa ni Davao del Norte Provincial Police Office Senior Superintendent Ferdinand Cifuentes, posibleng mapahawa sa serbisyo ang mapositibo nga pulis. Mamahimo lamang makabalik ang pulis kung mahuman niini ang rehabilitation program sa Philippine National Police. They will have to be investigated administratively, and that is one of the ground for the dismissal from the service. Gipagawa si Cifuentes ang maong anunsyo ato sa gipahitabong panaghisgot sa Provincial Peace and Order Council kaniatong Hunyo 17, kundiin gibut niya usab niya nga mas gipakusgan nila ang pagsumpo batok illegal nga droga pinaagi sa mga buy-bust ug one-time big-time operations. Actually, we have just conducted the one-time big-time operation, no? And then we have served, 12 search warrant, 5 buy-bust operations, and the arrest of 13 suspected drug users, pushers, and of course the recovery of drug paraphernalia and of course firearms. Ang ipahigayon nga random drug test sunod sa deklarasyon ni incoming President Rodrigo Duterte nga usa sa iyang prioridad ang pagsumpo sa ginadili nga droga sa nasud. Charlene Luna, Davnor Caron. Sa tumong nga mapakatag ang kahibalo sa mga Dabonon bahin sa maayong panlawas, gilusad sa Provincial Health Office ang usa ka television program dere sa Davnor TV nga ginatawag og Usap Pangkalusugan. Ang detalye aning programaha hatod ni Noy Gorgonyo. Gilusad sa Provincial Health Office kon PHO ang Usap Pangkalusugan, usa ka television show sa Davnor TV aron mahatagan ang katawhang Dabonon sa eksaktong kahibalo labot sa pag-amping sa panglawas ug mapasidanan sila batok sa sakit. Sumala ni PHO Head Dr. Gapito Hornido, dugay na kuno nga pangandoy sa opisina nga makapagawas og programa sa telebisyon. Kini usa ka pangandoy namo nga unta pinaagi niini makaabot sa atong katawhan to the general public ang gitawag na to greater awareness on health programs, activities, and projects. Unang gitutukan ang paghisgot, unsaon paglikay, ug mapugngan ang sakit nga dala sa lamok tungod sa pagdaghan sa kaso sa dengue sa tibuok Davao del Norte. Ang atong classical nga feature sa weather condition during rainy days, muabot ang daghang cases of dengue because kanang ting-ulan napod ang daghang lamok. Apan recently, nationwide, nakita karon nga gikan January up to December, dili na naagyapon ang dengue. That means even during sa El Nino. Ang sunod nga isgutan sa sunod nga episode sa Usapang Kalusugan mao ang Nutrition Month karong Hulyo. Noy Gorgonyo, Davnor Caron. Sa maong usap ang kalusugan, gibutyag sa mga personahe sa PHO nga sa tanang mga pamaagi sa pag-undang sa dengue, ang panglimpyo sa panimalay ug palibot ang pinaka-epektibo. Ang dugang detalye gikan kay Joe Elesterio. Pagpanglimpyo, mao gihapon kuno ang pinaka-epektibo nga pamaagi aron pugngan nga magkasakit sa dengue.
Kinimao ang gibutyag sa mga personahe sa Provincial Health Office sa kinaunhang episode sa Usap Pang Kalusugan, usa ka binulan nga programa sa PHO nga makita sa DAVNOR TV. Matod pa ni PHO Head Dr. Agapito Ornido, ang pagpanglimpyo sa palibot ug panimalay mao ang pinaka-epektibo nga mopugong sa pagkabuhi sa lamok nga Aedes aegypti nga maoy nagadala sa sakit nga dengue. Wadun siya sa tubig nga stagnant nga tubig nga has been there for 2 to 3 or 5 days, wadunay na kay ang kanang atong bases, mga gutters, mga ustars, mga cans, mga soup drinks nga open, empty bottles kung sa pa diha nga nanay tubig diha, aduna na breeding ground or breeding place na siya sa lamok. So wadunay to dahil itong tubig nga iyang kabutangan. Sa unang quarter pa lang sa 2016, miabot na og 1,395 ka gidudahan nga kaso sa dengue ang natala sa probinsyal nga buhatan kung itandi kini sa samang higayon ni adtong tuig 2015. Diin aduna lamang 556 ka kaso sa dengue. Apan sa Mayo ning kasamtangang tuig, kapina sa 1,600 ka kaso sa dengue ang natala sa tibuok Davao del Norte bisan pa man kung panahon sa El Nino. Gipanghingus gansab sa ubang personahe sa Provincial Health Office ang Action Barangay Contra Dengue kun abakada nga programa. Kini nagaawhag sa komunidad ug mga eskwelahan nga pakusgan ang pagpatuman sa uban pang pamaagi sa pagbatok sa dengue. Sama niini ang pagtaod sa mga screen, paggamit og mga insecticide treated nets ug fogging kung mahitabo na gyud ang outbreak ug ang pagsugyot nga i-appeal sa curriculum sa DepEd aron adunay igong kahibalo ang mga estudyante labot sa sakit. Ang Panabo City nga adunay pinakadaghang kaso sa dengue mihimo na og dugang lakang aron pugngan ang sakit. Nami ordinance sa dengue. So dito sa ordinance sa dengue nami to bigang intervention so amo kong implement mga information dissemination, mga pinipulong, mga eskulahan, simposium sa mga kaling barangay, sa mga nutrition classes, mga interview dito, sa premier counseling, at tinamang mga, kanya sa mga consultation. Gibutyag sab sa ubang mga personahe sa PHO nga ang mga simptomas sa nataptan og sakit nga dengue mao ang mga mosunod: duha hangtod pito ka adlaw nga kalintura o hilanat, walay gana mukaon, nagpula-pula ang panit, pagkalipong og pagsuka, pagdugo sa ilong o lagos, ug panakit sa mga lutahan. Nanawagan ang PHO sa mga makabati niini mga simptomas nga moadto sa pinakaduol nga clinic o hospital. Joe Elesterio, DAVNOR karon. Positibo ang Department of Education, Davao del Norte ug Tagum City Divisions nga dako ang matabang sa ipatuman nga voucher system sa pagdungag sa mga enrollees sa senior high school. Nagabalik si Jeremy Madroniel. Naglaom ang Department of Education, Davao del Norte Schools Division nga modaghan pa ang magpa-enroll sa grade 11 sa senior high school tungod sa voucher program nga ilang ipatuman. Sa ilalom sa maong programa, tabangan sa Department of Education ang mga estudyanteng kabus nga magpadayon sa grade 11 sa mga pribadong eskwelahan kung asa sila nahuman og junior high school pinaagi sa pinansyal nga tabang. Mukantidad og 17,500 pesos matag estudyante ang tabang nga ilang idiretso sa maong mga eskwelahan. Libre nga mopili ang estudyante sa upat ka tracks nga gitanyag sa K-12 nga programa sa Department of Education nga naglakip sa academic, technical, vocational, livelihood, sports ug arts and design. Matud pa ni Davao del Norte Assistant Division Superintendent Dr. Winnie Batuon, 72% sa 3,641 pa lang sa 5,025 nga target sa ilang opisina ang nag-enroll sa grade 11 sukad Mayo hangtod Hunyo 14. We were encouraged by our regional director na to find solutions to that. Na? So isa sa mga solution na naisip namin is to educate the parents about it. Maraming beses na tayo nagsasabi ng deadline. Pero marami, kahit na beyond the deadline pa sila magpa-enroll, we are still mandated to accept them. Kasi hindi naman siguro mas maganda na yung mga bata, kasi may klase-klase, iba-iba yung reason nila, no? Kung bakit hindi sila nakapagpa-enroll ng maaga. But still, the division of Davao del Norte is doing its best na kung pwede, ma-change na ang ganung klaseng mindset.
ang DepEd Davner Division na dunay 34 ka public high school ug 11 ka private schools nga nagtanyag og senior high school sa 8 ka munisipyo sa Asunsyon, New Corilla, Kapalong, San Isidro, Talaingod, Santo Tomas, Braulio E. Duhali ug Carmen. Jeremy Madronyal, Davner karon. Mao kato ang mga pangitabo sa atong probinsya gikan Hunyo 16 hangtod 22, 2016. Buot na ako pasalamatan ng Bellissima Salon and Spa. Ilabi na kang Mr. Clint Daklan para sa ako ang hair and makeup. Daghang salamat sab sa Vestida para sa ako ang wardrobe and accessories. Bisitaha ang ilang ikaduhang branch sa second level sa Robinson's Tagum. Ug labaw na dakong pasalamat kang Mr. Chris Papna, kauban sila Negi ug Arkin para sa ako ang styling. Uban ka namo sa sunod nga higayon, dinhi sa programa nga nagatuo nga ang kahibalo sa kalambuan katungod sa katawhan. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ako si Keisha Halili ug kini ang Davner karon.